Ugma me. Unsa may lutuon nimo ugma? Katong gawat mo sa video sa online. Ay sa Facebook. Sa Facebook. Nana si Doy gikan siya nagpalit sa kuan. Itlog. Nani? De? Inangkal. Okay na. Okay na. Inangkal man tunay. Dani ra ni siya ikuan. Slice. Then iskray ka mo on ulo ka buk. Sa binangkal ka balo de kag himo sa binangkal. Inaanay. Sayo gamon kayo. Naida. Diri ko man hapon karon. Gabin-an na punta dani pagkuan sa baka. Dili ti bugol. Ha? Dili ti bugol. Yeah. Lagi. Naida. Bauta. Oh. Amok ni. Dami kay Naida. Kami ko an. Guwang naman siguro ng uban panit na natik. Ha? Mama ko on ta doktor. Kaya siya nilungag na siya ang gitungtong. Hindi ko masa. Okay, guta de. Naramay. Di andi nangyawi di kay mawani na pud na ana. Tagbaw na tagpangita danis kasagbutan. Hawa dyan eh, hawa dyan eh. Sige. Ay, pasudlanan. Pasudlanan lang ka. Wato isa ko sinyo itong taas ka. Taas? Sudanan din lang. Sudanan din lang. Ayaw, giapil doy ang kwandoy. No. Gahe. Oo. Di ba na ako nag-yapil? Pila ka itlog imong ipalit? Tulo. Sakto na. Harina. Pwede rin na oh. Napait ka harina? Sobra. Sudlanan din. Nindot sa tulong harina. Ha? Harina. Gago sudlanan lang ka. Pila ka buksular dahil mo dani duhara? Tulo. Aupat? Tulo. Nasa kwarto isa. Ay, kanina Tulo. kwarto mo akong kuha. Kani may siga kayo. Kuha naman nagsubok. Nagikulirog ka na ah. Oh, ginasubok. Ay. Humok ang subok. Humok man. Tagtara ah. Gahe oh. Kana. Aywa sa napagkakuana gikulirog sa kanaa nga. Pwede na oh. Kanitik. Wait. Makwarto na. Na di man agkadutlan sa kuko ka nang adutlan sa kuko. Kahit pagyapon oh. Gahe yung tumoy. De. Ang kani oh, kay kadutlan. Kani dili pa. Wala na, horap na. Ako mo itong masalit siya. Sige. Ano ba? Kalabay niya ako nay. Kanina yung mga ikuan oh. Gusto ko mo alam. Pila bag iro dinhi isara? Agawhag sa lagi ni siya. Kato si Bush. Huwag na siya baka ready niya sa Kato ilang. si Bush ka namatay. Nang namatay man to atik. Sakit. Masakit ba ito ilairo ni Lilin yan. Adala ba ito siya dito. Ah, oo. Dan. Mamutong kauban sa atong mga Danila. itoy. Kabay Danila. Amang hudto ni ay mga igsoon to ni Daniela. Ano sakto na eh? Kadong Ano siya ni Danila? amo nang ilubong kaluoy. Valedictorian lugar Karilo na. Ayuhon gini mo pag speech. Kayo. Ha? Taas kayo yung spits. Taas ka yung speech Kailangan din. lang naman bilhin dali. Mapenda na sa Danila. Praktiso na dahil na nimo kung naay gi kuan nga speech. Agapil ta siya pandran. Panran. Karon sa 24 sa Balinguan. Nya. Nadugang na sa gabi. Nga mo di mo ipakuan. Malaki bayad 50. Pila? 50. Unsa man registration? Pila sinina anak. Libre na sinina anak. Ay namin nabayad mga 50. Libre na na sa ina dai. Wa ang 50 pila sinina lagi. Sa 250 apil lang sina. Kanus ang pandantik. Karon 24. Ay ba 24 karon. Ay ipakuan kay sweldo naman sad. Ang deadline anak kanus pa mag deadline. Ha? Basta ang deadline na rin na. Pero wala na sila gipugos kung di siya makatindaw. Sada muna dugang man sigurado.
Record ng ginaswa ko anda, nakalingawan sa balinguan. Inga na kay ikaw man ang kuan kinahanglan kada na event apil ka. Digini mo na kuanon paltahan tik. Ikaw man kay valedictorian, di na kay valedictorian. Minus nito sa grado nimo. Dugang, dili minus. Kumanahin mo ang grado. Iba sila karon sa mag-pan sa high school di. Na. Si Doy mo salutatorian. Oh, salutaro yan. Da. Kani pus mga bright. Kumpiyansa kay engineer kursuan eh. Engineer pero balag mag baskin balag disco ay rock ang sounds basta layog-layog lang yapon. Balag rock ang sounds basta kagakos gyapon. Oo. Ayuhan na engineer diha. Engineering lang na. Imong uyab. Mangsawan. Engineer. Engineer gyapon. Wala lagi ito, duha na kutsilyo. Silyo. Atong isa. Unsa man sana imong gikuan diha? Karay ah. Okay. Nanarapas ako, guys. Na, sud na ni nay. Oh, dali. Ako to po. Ay, rapas ako, guys. Ayo hagtrapo na madam. Manas. Anong tinidor lang? Ada tinidor na nilang. Hugas ka doy? Kasi gahapon ka hugas. Inita ka ng kalatik. I-mix na ito. Pag sari tigbas-tigbas da na madam, masamad nimong kamot. Angayan naman din si Doy maminyo di etik. Kay kabalo na magdiskarte sa panudan. May lang. Ya. Minyo nga mahal gibugas karon. Pakita ninyo, asang salisihan. Diya tong una nga duwar ka buka mong gibutan kapot na ni si Antolo. Gihurot nimong tulo ka itlog. Oh, girot. Pwede eh. Tang harina basta kuan. Diya panakot lagi oy mga Yes lamas. na to. Nakana na may magic ko. Magic na, magic ko maraming kuan. Butangan ni siya sa atsal. Lamig din. Ang asin. Salamat, Pinay Beauty. Madam Pinay Beauty. Apilo ni, ang Pinay Beauty. Ihurot na doy. Napabito ko. Kinuhaan naman na ah. Ano na asin? Tara. Hugas pa ka na siya. Okay ragwa ng hugas kay lutuon mo sa mantika. Ya, imong gitrapo-trapo dai me. Pero ito,
Apit. Lami kay migsudan karon guys ha. Recipe ni doy-doy. Na i-mix ug mayo. Crispy kayo na ba? Yo. Daon sa sili. Yum. Naa. Tara mi Jers. Sige ba itong Unsa nga salaan agsalaan pa din na ah. katong ko ano? Isa. Pero kuan ba musukod? Dili maunay katong isa na sa laan. Luwag manggot, dili sa laan. Wag. Okay. Luwag lang. Totoo na ko. Tugon mo. Ano? Ika-isa ra din mo na doy pag lunod. Dili. Iya man ay Takus-takus ah. Ay katong luwag nga kuan kay para imo i kuan dayon iplat kani doy ba? Maplat ki kay. Ha? Magkaplat ki. Kanang kutsara? Di. Ito slow gyud imong agay. palad jud kay para may buwan og init ba? Dito yung doon. Yes, sunduri ka din. Siduri layo doon. Muramig nagpiknik dani. Diri rami nagluto sa gawas. Gawas kay hangin-hangin magod. Oh. Pagit. Mahayag ra ni pohon dani tik. Ha? Mahayag ra gini dani pohon. Pohon. Butangan dani nimo daning nangka sa suga. Butangan man ni alam sa riting shit ani yung. Oh. Signal. Na di man lagi ko pakabyo lagi dani. Ha? Di man ko pakabyo lagi. Karon. Katara ko cellphone ko sa dawat ti sili nito. Kiki garo ni mo. Ay, halag ka cellphone ni mo. Sige ilunod raw doy. Kutsara. Nawa na pukot ki siya doy. Awa man. Init na. Nyam. Signal na ni sa gawas. Oh, na. Kutsara pinito. Bibi gani nga. Dali ko suko ya bibi ja kun cellphone dali. Bibo man ni. Bibo kaya po bibi. Ang imo. Bibo kay kaso. Kusog mo dakop. Original po yung imo. Kuno mo na ko signal. Wa man di man ko kabyo. Nindot datik na tuyo, Tuyo rog pre, ako tuyo. no? Ay, wala na butang tuyo nimo doy. Ay nagutangin kay. Magsasawa na tuyo dai. Mura gapon. Butangan mo tuyo na magsasawa. Wa man nag-brown. Brown pag nasa karon. Sige. Kana isa. Ayo na ah, nakulirog. Ay ko lang pagbalik. Init dai lagi. Init na maguna ah, pero ayaw lang sagbaliha. Taud-tauran sana ah. Ubanin mo lang lang ka ay mikaw ko mo sili mi. Dito na mi. Arabit sili magkuha. Hindi ko ang dukan. Arabit. Wala dia. Dito sa imo lola Jube. Ayan dito. Ako kagyukan. Ayaw kanunay baliha kay mga dugmo kana ah. Magurak sino na sa aban kami sa. O sa itong duyan ito Riklan? Dili na si aw. Hindi ko na nila sa laki kay. Hindi lakawa. Ha? Hindi kabuyan sa laki kay. Aguan mo na ida. Agapot na ida. Naanay luto guys. Dira ang naluto. Ambot og na okay baka ni ang timplada ni. Kana kuan na lang ang mga magic sarap lang. Eh? Abot din jahat. Wa yay kene. Naunggoy-unggoy style na ni pagkaluto ah. Marig pangiwag diri di ay. Ha? Ay sugok na. Pagkuan kay. Wa na may nag-spot. Wala. Nawa man. Ambot. Dana man to dapit sa nay nangka. Wa na da. Kisa ka to ah. Karon ra pud to anay nag-ispat-ispat ya. Karon dapat kuno sa dito.
Hindi pagod ko ni. Sakto na naa. Isayla mo na ng kalayo nga. Lami na atong iting-iting ani guys kasudan. Sudah na pagod. Oras na para manihapon na mi. Char, wala pa nakaluto si Doy Doy. Di ay saging. Nya karon ang atong lasa na atay tuyo. Atong pugaan sa limonsito. Gagmay kay ang limonsito nga nakuha ni Doy Doy. Kisa man base nagubanon si Doy Doy sa kuan Medina. Nagkikika man lagi na Doy, aguban ka sa Medina? Nganong gikikika man na Ay, hawaming. Agay, parehas na dito sa balay Tikbulaos. Parehas lagi na sila dito. Tungtong. Kuliming mo niya kaming. Tungtong day gyapon. La, luto na ang kuan, special tin. Ay, special tin. Special recipe ni Doy Doy nga kuan, puso ng saging. Dirita maghapunan. O sa plato doy. And then, pigaan natin ito sa sili. Uy, nanghugas ko guys, ha? Ihurot mo sili. Ayaw. May bata. Hindi mo na sila mahalang. Ay, ayaw. Ketchup ra Mimi. Ay, ketchup ya, Mimi. Ano may tuyo lain? May dagan tuyo mi. Ay, butagi sa daan si Kuan. Mimi kay... Plato sa plato doy ikaw lain doy. Oh, kay gibutangan naman ni Kuan limosito. Di sa niya to ni ipugaw ng Kuan. Mangko nay. Hala, lami kitag Kuan sudan, guys. Dali na Ladani may. rin, butang ka, Mimi. Dali, sakto na ka, Mimi. Ato na ning pugaan sa sili. Kanila duha doy. Nah, hindi mo na maghalang mi. Bisaya man siguro ni nga sili. Hindi nagalang. Oo, ikaw. Hala, ihurot mo na pag... Ako to ginas mami. Lima raman. Di ba, ihurot mo ni pagpusa. Hindi. Lima Kaya, raman. halang ni Mayo. Kaya para mga halangan, para mga wagtang yung mga daotang espiritu sa atong baba. Mga hirat. Mga hirat, yung mga pirat, yung mga lurat ang mata. Asa man Dali lang na tabay mi. Oh, tani Dali na pengkod mi. Dali na tamiyo, abay mi. Mara mo susawan mi. Especially mo hami, kay wala na say kuan mi. Anang sili. Ay, ganahan kag sili mi? Aw, abi na ko ganahan kag sili. Ilawi na mi, okay raman na mi. Paborito mi mi. Tilawi lagi. Ah, sarap. Lami gid siya. Di pakasili kay mo na siya kung agsili. Magalingkod lang. Dato abay. Dito ra manoy. Dato ra ka. Dito ra shot bang. Sige na. Napri na rin lang. Pre na dahil ni Luna. Kaya manyapon na ta. Manyapon na ta guys. Ang mag-pre si Relona. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this day give sweet your hour, but receive from the bounty through Christ, O Lord. Amen. Happy birthday! Kain na tayo. Happy birthday ni Mimi. Mga unta guys, with matching, saging, panghimagas, tapos, ang lasatik, daratik. Narako. Ketchup ra ko. Hindi kag silid ay. Ketchup ra ko man. Pagkahilak na si nanay. Hadlok si uti kinayang almoranas. Ito, joke lang guys ha. Joke lang. Oh, Unsay aslom ang? wala sa. Si Alan nga sa guli Alan. Sabado. Sabado. Unsa pa manita karon? Bernes. Pwede mga ta. FBs. Pwede pa karon na. Agkalimot na ko sa adlaw. Kana mi, sige mi, bira mi, kay nanganal mi. Mga unta guys, Pagod tanan. kayo. Ha, pagod ka. Ang nagluto da nami imo nanay. Pagod, maninay. Ha? Pagod. Ayun, nagreklamo diha kay imo nanay ra ba nagluto da na. Pagod yung kuam. Mga unta guys. Kauntan niyo lahat, guys. O, di ba? Daghang Kung magkugi lang, malibre jud ang panudan. No? Yes, mama. Kugi man sa si Doy manguha sa kuan puso. May gani sa ni kinakahunaw nagkuha sa puso ginatik. Mamay ang kapanyod. Mamay ang kapanyod. Mama na yung tugay na nga nagbasoy si Riluna. Si Riluna kaya na udto nagbasoy. Mo siya nagkaon. Hindi nakita siya puso. Lahi yung recipe nga. Ang basoy ni Riluna kaya kay Kwan man, Chinese malunggay man. Yum. Yum. Ay, pinagkuha Chinese manggay. Hallelujah. Dali mo siya sa mong gala-gala. Yummy. Oy. Mga unta guys. Yummy. Mga loy-loy, budak si Moda niya. Ha? Mga loy-loy.
Di mo lagi kwantanan? Lima. Dugmok tanan. 5 ra ka buok. Okay naman kalang nga. Ari lang sa tatay maghalang. At usa ging sili. Kaon ta guys. Magalang kay. Gana kay ikaon kay halang ang kuan. Lasa ni Doy oh. Dami. Alang imo ra ibutanga ang sili dia. Kaon ka sili me? Kaon ka halang? Lupig siyang abing. Kuan oh. Ay, Hangin. Nga. Hangin. Hangin. hay bakag magkuan. Makainom atong bulangon. Asal mo motor dito? Ha? Asal ni Marita? Kundi magwan. Pero ug magwan na di na ko pasalig. Ito may butang. Hadlok mo kaming kumpleto man mo break. Kompleto break sa mga mata nga di ta kabalog kuan kay agbigyas na Ipernira nimo. Sabay toko-toko, handbrake. Na agbigyas man. Ini lang. Ya, kusuga sa digad ay. Okay, gino ko sili man ni Doy oh. Sili lagi. Ay, pagkalami salang. Makaku tulog mo sa pundan ni Doy May pagsepag Ay, lami kayo guys. Wag ganin ni panakot ha. Pero magsulay ko ani tik. Akong sagulan sa kuan. Akong sagulan sa humba. Kay na pay humba dito. Mga duha siguro to kagutad or tulo. Gihatag niyang tinisa. Di ba gagmay yun lag maayo. Lami kayo. Lami jud kayo, lami magani ni nga walay humba o. Gihatagan mo niyang tinisa sa bring house. Na wa man sa si mama nagkaon, si Dudot na may nagkaon. Ito na today. Ya ini aning na blending kay di man tataron. Ang Ya man lubokon, lubokon ang puso. nya. Ang kakon pod. Ingani on gay dayon. Manatap da siya. Mo ba? Namdo ya lubok kay gud na. Akuan magini sa ka. Di ba katong naimurag katong butay niya? Iya ka pamilyon din. Iya ito butang garin na, butang itlog, na din prituhon to sa tagsa. Puti itong tiguan sa una na. Si Crispy. Mami Blanca, namatay na. Ha? Namatay na. Sinsa? Ang tigla. Mm. Nila. Crispy. Duang dahil tikusod ano? Ano na niyo? Kasi kamot sa ilo na. Yummy awe. Langan. Mura ba next? Lambi ni mas madoy. Atum kaya ko ano'y. Sabaw gani ko nga. Hindi na kumpleto ay halang. Ha? Basta sabaw. Naginay sili. At gabi, kwitsaw, butangan sili, ginamos, butangan sili. Di halang kayo? Lami. Lami. Dahil kakaon. Baka naman. Kurap kudang kuan. Kaya mas kinhalang kayo, kaya sige magyapod dapal. Karilit mo anak. Makin, sayang kayo na. Dapal ang yapon. Gano'n ito rin. Lugar ko na eh. Hindi kayo sinabi. Gano'n ito dito. Si Junjun nga, yung bitoy, kauban sa alan. Yan ko ang bimay. Kadimay. Nagdang ko to yun. Pula dito. Kaya ito. Ano ito Na. dito? Lahat ito. Kapit. Ito na dani. Datang tuyo dani. Sila tayo sulit ng Anong tuyo? Ako la. Kaya ginira. Hilig, dahil mi sa tuyo mi. Umay ang isasawan. Gito ay na mi, wala. Iya. na. Ano na, din inom tubig mi ha. Kanyapon ta guys. Purot mo yung halang? Purot. Wala na. Kau nga tarog mong kuan luto. Daghan pa ko dyan, doy. Sapa. Dito saging bede. Nanguhan ta pa ko ugma. May lang, tigwag baka. Nangka ra. Yan on Japon.
Lataan gito na. Aglataan di ay? Lataan. Ito yung mama di inanim ya po inanim min mama pagbaligya iya pero daghanan to na mag-atsal iya ha. Kami kaya tagbaligya niya sa una tag 5. Magingana dahil nga tikdahan man kwanda na o. Di pa kayo kuha ng karon tingnan ka na karon. Ato yung isa na. Para naman sang lingkod pa. Linghod man nga nangka ang kuha anong lana. Lingkod pa gani. Pupul bila lang sugod ang nangka pagtumungan. Ang sada lagi na kay lubukay. Saman. Dahil nangka lubukon naman nimo. Naglubukon man buang. Sa buka. Apil yung liso. Kaon din tagkuan saging panghimagas. Bawala halang. Lamig ayo. Halang me? Nalangan ka? Kasara. Kinamot mo mimi oh. Ano tarong na mo? Busog kahit kubuyag. Kaon. Ikaw maganda kang kaon. Maganda ka na. Alam niya. Pagka. Wala mahalang. Wala nila sa? Solve ang panihapon. Nya, chika-chika. Muuli na pod ko karon taod-taod kay ang baka akong agian. Nya, kay naamang ko yung flashlight diha. Ako tong agian karon. Hapit na sad ko kalubaton. May kira ka dala kag Busog na. flashlight. Ha? May kira ka dala kag flashlight. Wa man nagamit ni Sherwin dito. Akong dala. Nya, eto guys, busog na. Solve na ang panihapon. Mi uban ta mi. Ha? Sayo man na siya ugma. Sa'yo siya, Agma. May kape ko, me. Make-upan nga nako. Di man ko kabalog make-up, mi. Narang lipstick. Iring-iring raman akong make-up, mi, ha? Naka lipstick ito. Me. Ikaw mo lagi ng lapit. Ito ko Hatag na. natin yung isa. Ikaw mo lagi ng makeup. Ikaw mo lagi ng makeup sa una. Ako make-up kay Turaman sa Esperanza na bilin. Si Sherwin na lang mag-make-up ni mo. Ang uling, ipakuan mo eh. May uling gamita. Si Daddy Sherwin na lang mag-make up ni mo. Okay ra? Guys, mapauli na ko kay gabiin na. Aguban kami? Mi? Aguban ka? Mapauli na ko guys kay busog na. Busog ng baksan. Paingon pa unta ko mo upload karon pero murag alangani naman kay alas 7 na. Nya. Unsa na ko oras makauli. So, ugma na lang siguro. Di lang sa ako mag-upload sa Maya Lifestyle. Eto, paingon na ta mag-uli. Naku na yung mga tang. Ayaw sad. Lato man ang solar daw stick. Aglata pa ko baboy da karon. Aglata pa ka sa baboy nimo? Diretso na din ta guys kay gabiin na. Alas 7 na. Alas sayang wa ko ka-upload karon sa Maya Lifestyle. Pero okay lang. Laban lang, Japan. Ato na ta guys. Nay lucky oh, lucky. Di ata sa balay. Si Piolo atong kuhaon. Kaya nag-uban-uban ka kaganiha ha. So karon wa na ka kakatuod pag uli. Ha? Si Brownie na adan. Diri na ka Brownie ha. Kaya naunsa na imong naong Brownie. Ali na. Taki uli na tata. Agoy, asa mi paingon ho. Tago magkadiha. Ay na, ali na. Eto, nakarating kami dito. Hala, dili magsiga ang flashlight. Naunsa man hiya imbes nga akong tigwayon ang baka day. Dili na noon magsiga ang flashlight na anami Dani. Nya si Piolo na apo Dani. Ato san isibog gamay dito ang motor kay ang baka nara diha dapit. Ali Pilo. Tete. Uban-uban pud si Piolo. Atong iirog dadto sa ibabaw ang baka kay naraman siya Dani. Atong mama di ara. So ato ni siyang i-plaster mga day. Atong mama di ara atong baka mga ses. Awhag-awhag si Piolo oh. Piolo? Da. Sunod-sunod sa si Piolo. Hayag kaayo ang kuan. Suga sa atong motor. Eto atong igirahi ang atong baka mga day. Ani ra nato ni siya ihikot.
Okay na. Plaster na siya, Jay. Hikot na. Adto na ta. Ay, napilo! Uwi na tayo. Si Piolo ay sunod lang yan siya sa akin. Dito na tayo sa payag. Ipatay na natin ito. At saka si Putot, si Daniela, asa ba si Piolo? Tuara ang laagan. Asa ka nagpainguna ha? Asa ka nagpainguna ha? It's so very good. Very good kaayo kay nagagas ang tubig. Kaganiha magud pagikan ako, wala nagagas. So eto, puno ang ating tab. Mabuti na lang at akong gipaagas ni siya kaganiha. Tanawa di puno siya dai. Maglungag sa kukay para sa mga dog. Lungag sa ko. Mamahog sa ta sa atong baboy kay nakatungtong naman ta sa atong nilungag. Hoy, gutom na mo? Gutom na mo? Dani sila pangihi sa kuan, ilahang nuganan. Maunang kanunay ni nako dani siya banwasan kay dana man sad sila mag-inom sa tubig. Ako ra siyang butangan tapos ang ilahang bahog didto ra kay di man ako basaon. Yang isa buyag na kaayo ang isa. Dako na jud ang isa buyag. Buyag. Gabi la ba karon? Oh, tanawa diha mangihi oh. Oh, nangihi ang kurudog oh. Nangihi ang kurudog tanawa, nangihi ang kurudog oh. Diha nangihi bayot. Awa diha aso sa ning banwasan kay nangihi budani. Inyo man inuman dani sa tubig. Hawa sa mo diha sa atong banwasan. Atong butangan sa tubig, mag-inom na sila. Oh, tanawa ni inom na sila. Dana na sila mag-inom. Oh, buyag kayong isa oy, buyag kaayo, buyag jud. Mao ni ang ilang bahog early win paghapon akong gibahog sa ilaha. Buyag kaayo di ara. Oh, hab-hab din sila guys. Ayan. Buyag na kaayo ang isa. Naana siguro ni ang isa sa 20 kilos or sobra pa siguro na siya sa 20 kilos. Di ara. Buyag kaayo niya, sumpok kaayo ang isa. Ang karang isa mo'y kuragi. Niwang ang isa, maskin early win ang atong gibahog sa iyahan, no? Ingana na jud ang sinupangan sa isa. Mayroon pang isda tamban ato ning lutuon para sudan sa mga dog and cat.